Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Yan, may buntag sok Sergeant Pebero 26 tuig 2016 mga kabrigada adlaw karon sa Biyernes. O siyempre mga kabrigada, today in history 1937 mga kabrigada na deklara isip syudad ang General Santong dakbayan sa Zamboanga. By the way, ha, Zamboanga mga kabrigada, nasabi ba kamo nga ang Zamboanga ang ubang pangalan na is Jambangan? Pasabot mga kabrigada, Land of Flower by virtue of Commonwealth Act number 39. Pero dini sa General Santos mga kabrigada, Pebero 27, Midunggo mga kabrigada, 1939, ang first Christian settlement din sa Sarangani Bay sa pagpanguna ni General Paulino Santos. Yan. Mm-hmm. So, demo ka ng history usab sa Zamboanga o gang history sa atong dakbayan sa General Santos. Para sa duga pa mga trivia, balita, giyaw, impormasyon, tutok lang man kamo sa Morning Hataw. Ako si June Mendoza. Ayan po. Ah, grabe, sobrang... Kung nagtataka man po kayo na good morning po kami and we look like, ano, first lady and our first si malakas at mga magaganda. Ayan. We are wearing today the works of Garvey Molino, Sir Garvey Molisterado. This is by Flounds and Fringes. Andiyan ako sa National Highway. Thank you very much for providing us our Filipiniana-inspired outfit for the day in celebration syempre of foundation anniversary ng General Santos City and of course in commemoration of EDSA. Ayan, pang ilang EDSA ba yun? Brigada June. They say it's 30th anniversary of EDSA. So in celebration once again of the beauty of the Filipinas. Ayan, kaya good morning everyone and congratulations once again di ay sa mga nagdaob kagabi eh. O syempre sa tanong General Santos nga naga malampuson bagid so far in celebration of Kalilangan. Ayan, mamaya-maya we will be listening to the winner of the first semifinals of the Video K Challenge. Syempre po, dapat ka na sabayan nato ang atong holiday o pag-inom o Parasol Soya Coffee aron nga mas daghan tag ma-achieve karong long weekend vacation. Ayan naman Ate Leila, daghang salamat. Syempre, Luzon, Visayas, and of course, Mindanao. Good morning to all of you. Syempre, I look so famine with this. I so like it. Thank you so much, Mr. Garvey. Syempre, sa imuhang pag-sponsor sa mga outfit for today. Syempre, mga kabrigada, daghang salamat syempre sa pakigduyog ka namo kagahapong adlaw na naman sa Oval Plaza. Tulog kaya ito nasaksihan ang first semifinals sa itong first Brigada Video K Challenge. Syempre, mga kabrigada, today din hilamang sa Morning Hataw. Daghang pasabog o syempre, surprises nga inyuhang dapat atangan tungod kay. Syempre, makuhaan kini og giya and of course, ato kini makuhaan og inspirasyon sa itong adlaw-adlaw nga gimbulhaton. Kini gihapon yung kabrigada, just a laduna. Ayan, o. Oh. Uy, daghan kayong mga katikaran ka rin sa Oval Plaza, sa palibot gayo din ha, sa downtown sa General Santos, diba? And tomorrow as well. But today, they're declaring this holiday. Although, the official day of the foundation anniversary ng General Santos, mga general, is bukas, that's Saturday. Kaya lang, Pebrero 27. Pebrero 27. Kaya lang, the LG of Jensen wanted to maximize kaning para makapahulay po ang maging productive ang mga workers sa General Santos. Gi holiday nila karon, although kami, we're still working. Nasahid pa ba mo, Brigada Jess, ang Brigada Leila, ang dating pangalan, of course, sa General Santos is Dadyangas, di ba? Oo. Dadyangas, tungod sa Bilaan word, nga katong sa Kapuno daw. Ay, din sa pag-abot sa first Christian settlers, sa pagpanguna ni General Paulino Santos, ang ilang kinakit ang daghan kayo ka ng mga puno sa Dadyangas. Dadyangas, o sa klase puno mga kabrigada. Of course, ang settlement mga kabrigada, by March 1939, ang ulang first settlement din sa Alagaw, mo ng barangay Lagaw karon. Ah, so it is one of, if not the oldest barangay or kayong area na puy-an sa dong tao. Ang Dadyangas mga kabrigada kaniadto sakop lamang sa munisipyo sa Buayan. Munisipyo sa Buayan. But eventually si Congressman Maningin ng Cotabato mao na siyang nag-file og bill dito sa House para ma-deklara ang o mapangalan ang Dadyangas
in honor kay General Paulino Santos. Mauna nga karon ang dakbayan, General Santos. Yes, mabuti naman super. Hindi niya pinangalan ng Cotabato the Second, ano? Ah! Olay na. O syempre, Sir Jun, napatay usa kada the youngest three din he sa Jensen. Yeah. O, nag-isa na lang siya. Kaya naman, oo. Na, ako, if you could still remember, ato na nasayod ka ba ni Patty V din ha sa Oval Plaza. Left side siya ni Jose Rizal, yung monumento niya doon. Oo. So, nag-isa lang doon, ang pinaka-pinasahinga, kahoy din ha mga kabrigada, mauna to ang the youngest three. Ayan. Siguro, panahon po na siguro, Brigada Leila, nang magmuni-muni, no? O, balikan na ito ba ang history sa Dadyangas? Katong mga karaan na itong mga kasaysayan sa Dadyangas. Ikaw, unsa ma-remember ni mo sa kaniya itong Dadyangas pa ang Dadyangas? Ano? Dagahen o gano? Balat! Balat. As in, because I came from Mati Davao, yan, napakabot ako, dari, wow, it's shining, shimmering, splendid. Okay, oo, grabe ang balas. May mga mag-feeling ko, diamond sauce, di ba, there's Mount Batutong. Sabi daw nila, ano daw to ka ng because of the eruption, tapos diamonds daw siya. Sabi ko, ay, iipunin ko. And syempre, Imelda Grass. It's rare in Mati na you can find yung parang maganda, di ba, marag sa America lang yung makita nga ka na yung mga flowers, mga wildflowers din sa palibot. Dali rin ako nakita sa General Santos City. Pero hindi mo nakikita masyado ngayon. Imelda Grass, you know that? Hindi. O, di ba? Estudyante ka ng MSU na. Dagkakal sa MSU ka ng Imelda Grass. Ikaw, what's most memorable for you? Ang minumdumalan ako kayo kaniad to, kaning Pioneer Avenue lang yun. O, Pioneer Avenue natin na ang kanang mga sinihan bito nga may mga double width pa ang napelikula. Kaniad to mga kabrigada natin na sa una, State Let's Cinema, yes, di ba? Capitol, which is one of the XXX. Mga kabrigada. Of course, katong dakong establishment to, Kimball. Oo, oh, naman. Yeah. Ako, if I may mention the DD Donuts. Oh, it's kasi siya lang yun ang naaditoy ka ng kanang kauna na aside from saging nga ako, ikaw very, very young ka pa man. What can you remember? Ay, jeep lang. Yung sinasakyan pang Pulomolo, kula pang van noon. Alright. Yeah! Ayan, mga kabrigada. Kuan, turn back the time. Mga kabrigada, sining pagkasaulog sa nato sa kalilangan sa atong foundation anniversary sa atong dakbayan sa General Santos. O, syempre, ano yan ang atong hataw balita. Malampuson ang semifinal sa Brigada Video Kay Challenge nga gipagayon sa Oval Plaza ning siyudad sa General Santos alayon sa Kalilangan Festival. Gidumog mga kabrigada sa gatusan ka mga tawo ang Brigada Video Kay Challenge semifinals. Ingon man mga kabrigada sa mga contestants, nagtigyaanay ang napulo ka mga contestants gikan pa sa napulo ka mga barangay ning atong dakbayan. Human sa lima ka mga contestants sa pagkanta, dunay mga nag-intermission numbers na nidaog sa Tinguang Dance Showdown. Of course, kana mga kabrigada sa brigada usab, no? Sunod din nagpadayon sa pagkanta ang lima pang nahibiling partisipante. Human nila nakuha dayon ang resulta sa mga kompetisyon, kundi ang gideklarang second runner-up si Lay Abatayo nga garbo sa barangay San Isidro. First runner-up si Deon Cabalan nga garbo sa barangay Fatima. Of course, champion mga kabrigada si Crismar Oliveros nga garbo sa barangay Kalumpang. Gidawat ni Oliveros ang 5,000 pesos nga cash prize samtang 3,000 pesos kang Cabalan og 2,000 pesos naman kang Abatayo og 700 pesos naman alang consolation naman sa mga ubang pa mga contestants. Sa karon mga kabrigada, mulibot pa ang brigada sa ubang pa mga barangay nga wala pa na pahigayonan og elimination round sunod semana. 91.3% from Barangay Kalumpang. Yan. Barangay Kalumpang ha, wala pa. Ikaw ra ba? Baka na ko lang. Ikaw lang ba ang isang Barangay Kalumpang dito? Tayo nito. Ha? Ikaw ba? Sandali. Ayun. Dali, i-check mo natin baka mali. Baka mali. Ay mali nga. Sabi ko na eh, ikaw Sabi eh. Sabi ko na to. Dapat dito sa taas, hindi yung sa baba. Mali po kami. Sorry eh. Ang champion po namin is from, ano talaga, Barangay Kalumpang. Yeah. Eto na, congratulations! Mr. Crismar Oliveros! Siya nga. Ayun. Congratulations! Og sa mga kabrigadang gustong musuroy alayon sa Kalilangan Festival, at dunay mga isiradong kalsada ang Traffic Management Unit kung TMU Jensen. Og kung asa kini sa runta pinaagi aning report.
sa mga makisilibrar sa Kalilangan Festival 2016. Kibag-una ang ruta sa mga dalan nga isirado ug ablihan. Kung kaniadto, magsugod ang pagsirado sa Sampaguita Street karong tuiga, gibag-o kini ug gisibog sa pikas linya. Sirado na ang dalan sa Rambutan Street corner Champaka. Samtang kung gikan sa downtown, magsugod kini sa Lapu-Lapu Street corner Champaka. Adunay exit point sa Sampaguita Lapu-Lapu o Grohas Lapu-Lapu. Samtang nagpabili ng entrance sa may Pendaton corner Velasquez Street. Kung gikan sa National Highway, pwedeng muagi sa Marist Avenue paubos sa Pendaton Avenue. Aduna usay exit point sa Balimbing Street corner Balagta Street. Magsugod ang pagsirado gikan alas 4 sa hapon hangtod na alas 2 sa kadlawon matag adunay dakong selebrasyon sa Oval Plaza. Sa pagkakaron ang gibag-o lang tungod sa girequest sa barangay is nga i-move ang isa ka kalsada gikan sa Sampaguita padto sa Champaka. Wala na sa sira ang isa ka kalsada nga gi-move nato. Sa gikan sa pagsugod sa Kalilangan sa pagpakanayan to mao na siyang kalsada nga to ginari road so kani siya maagihan wag ini sakyanan gihapon siya oo. Pero gusto nimo nga mo kuan ka madali ka makaabot lakaw nimo so magantos kitag atong kuan kakapoy para makaabot sa ubal. Samtang, kung aduna kuno'y sakyanan nga musulod sa entrance ug exit points, aduna kuno sila mga gate pass nga gikan sa mga organizers. Nagpahimang nausab ang mga kapulisan sa mga adunay sakyanan ilabi na ang mga single motorcycle nga mas maayong adunay security device nga imontar. Nay makantid ang mga kalsada dahil sila ginaturay sila magpark. So, pero kana siyang parkingan diya, dili na mo sa mataga-anog security ingon nga dili may lebtan nilang motor tungod sa kadaghan nga nagapark. Oh. So mas maayo gani nga magsuroy sila og suroy lang tuyo. Magcommute na lang sila. Mihatag usab kini og mga pahimangno sa mga makiselebrar aron nga ang pagsuroy-suroy mamahimong luwas. So dapat sa mga ginikanan nga magdala og mga bata, dili na to pasagdan kay kana nga time daghan man og nagasuroy-suroy basig mawala maperwisyo kita sa atong mga komunidad nga nagpuyo diri sa Jinsan nga gusto mo lingaw-lingaw sa atong City Oval pasensya na lang gyud sa atong mga kada nga gi-reroute tungod lang maiwasan nato ang traffic so mag-antos na lang ta og lakaw-lakaw makaabot na ta City Oval then mag-ingat lang tungod sa mga kriminal nga nagsuroy-suroy po, makakuwag tsansa, basig makawatan kita. Aduna na usab kunoy naka-standby nga ambulance alang sa medical emergency og tangke sa Bureau of Fire Protection og mas gipahugot og mas daghan pa ang mga kapulisan nga mo'y bantay sa seguridad sa Kalilangan. Pagkasama ng mahirap at mayaman kapit. Kapin 30 na katuig ang milabay apan hangtod karon daladala gihapon sa mga biktima ni atong panahon sa martial law ang ilang kasinatian og karong anibersaryo na sa EDSA Revolution kagahapong adlaw pipila kanila ang mga buhi pa og hangtod karon ang nagapaambit sa ilang sentimyento. Usa si Tatay Miro Cortez sa nakaluwas human gi-massacre ang 15 kakauban niini panahon sa martial law sa barangay Batuganding, Davao del Sur. Saklay na lamang nahimong handumanan sa 61 anyos nga si Tatay Miro og kini ang usa sa mga madulom nga nasinatian isip biktima sa reheming Marcos. Giposil matod siya sa likod nga bahin hinungdan sa iyang pagkaparalisa. Wasak-usab ang iyang tinai og wala pa nakontento ang mga militar tungod gilaplapan po kuno ang iyang tuong dalungan. Sa 15 katao kami ray gipatay. Ako rin nabuhi sa baryo Batuganding dila. Sa eskulahan, tindog ko, tanaw na ko anak, sikap akong kamot. Wala may isama na akong tinay. Ako gibalik. Tanaw. Tinay mo rin? Oo, tinay na. Wala man naman tayo day.
Kapin 50 kuno sila nga biktima sa martial law ang anak karon sa dakbayan ug aron ibuyagyag ang ilang mga mulo sa administrasyon nga adunay saad nga bayad pinsala. Apan hangtod karon nga hapit na mahuman ang termino, wala gihapon kini matuman. Sa year 2016 naman wala man. Ani siya paabuto na ako nga sa ako lang. Ha? Paabuto lang ako sa marso lang. Nagsilbing bangungot usab alang kang Flory Rekla ang nasinatiang pagpanakit kaniya sa mga militar panahon sa martial law. Giakusahan siya nga leader sa mga militanteng grupo nga nagawelga sa labor sector. Hangtod karon, dili mawala sa iyang hunahuna ang gihimo sa mga militar kaniya. Og usa niini ang pagbutang og cellophane sa iyang ulo og gipaligid-ligid kini aron makita ang kimbol. Sa katong time nga ginabutang nga ginapatuyo kon lang nga may cellophane akong ulo, ginalublob pa jud ko nila sa basin diha sa may campermin. Si Nanay Francesca Caballero kundiin mangilado sa bang iyang nasinatian tungod gisunog kuno ang kapin 40 kapanimalay sa mismong mga militar sa ilang ginapuy-an sa Luntay Malungon sa Rangani Province. Samtang aron kini makaikya sa makahadlok nga sitwasyon ni atong tungura, nakasinati kini nga mahubuong sa nina og maulawan at ubangan sa mga katawhan. Naugdaw tanan as in, tapos akong anak, nagrabi. Nakasentro usab ang press conference kaganihang adlawa ato sa kasaulugan sa EDSA Revolution Anniversary ang panawagan nga dili iboto sa ikaduhang pinakataas nga posisyon sa gobyerno si Senator Bongbong Marcos. Gusto na ko din na makibalik nga na ang panahon. Gusto na ako malinaw ang karon ang panahon. Pero kung mabalik pa nga na, palingkuron pa na si Marcos, din ako gusto. Ay, grabe jud ka, brutal nga. Gusto na ako dili na jud mabalik kay kanang ngilngig jud. Mga murag, dili na nimo ma, dili man picture at ang ugon sa gyud ang kuan ba kay grabe jud. Ato jung paningkamutan ang kampanya nga di na makasulod si Marcos. Dili usab kuno muundang ang mga biktima ng dukduko ng administrasyon aron mahatagan ng justisya ang mga kalautang ilang nasinatian sa gobyerno. Apan, kung ilang man kining madawat, dili gihapon kuno mawagtang sa ilang sistema ang makangilngig nga kasinatian sa rehimeng Marcos. Food supplement alang sa kabaskugan sa kalawasan. Ang pag-angkon og lagsik nga kalawasan ang maugayon nga gusto sa kadaghanan ilabi na sa mga edaran. Tungod sa dili makontrolang trabaho sa pang-adlaw-adlaw, kadaghanan sa katawhan ang gapanakit na ang mga kaunoran sa kalawasan nga murisulta sa pagkaluya. Sumala pa sa pagtuon sa mga eksperto nga pipila sa mga herbal food supplement ang makatabang og makahatag og maayong pundasyon sa kalawasan. Makahatag batod pa og natural nutrient compound ang mga suplementong herbal sa pagpalambo sa muscle strength, endurance ug kinatibuk ang physical nga aspeto sa usa ka tawo. Ingon man nga ang mga atleta ang gagamitan sa mga nagkalain-laing suplemento nga makatabang nga mapalig-on ang ilang panglawas matag salmot nila sa karera. Migawas usab sa mga pagtuon nga ang mga herbal food supplements ang nindot nga tumaron tungod sa wala kini side effects nga makadaot sa manginom niini. Kining bahina hatod kaninyo sa Curamed Herbal Capsule. Curamed Herbal Capsule, laban mo to.